Amen. Salamat sa maayong mga pag-awit, mga kaigsuunan. Sa walay langan, I would like to ask everybody to please open your Bibles with me, if you would. Ug namoy mga Bible diha, mga kaigsuunan, abrihin ninyo. And share your Bibles, please. Kung namoy mga kaigsuunan, nakita ninyo nga walay Bible, please share your Bibles. Remain standing as we open our Bibles in John chapter 8. Itong pagbabasahon, mga kaigsuunan, ang ato ang pagbabasahon, John chapter 8. Okay, so if you are there, say Amen. And atong basahon, mga kaigsuunan, sa John chapter 8, ato ang sugdan pagbasa dinhi sa verse 39 down to verse 44. John chapter 8, verses 39 down to verse 44. If you are there again, please say heartily Amen. Amen. The Bible says, sunda ko ninyo sa inyohang mga mata, ang pulong sa Ginoo nagkanayon. John 8:44 verse 39. They answered and said unto him, Abraham is our father. Jesus saith unto them, If ye were Abraham's children, ye would do the works of Abraham. Ye do the deeds of your father. Then said they to him, We be not born of fornication. We have one Father, even God. Jesus said unto them, If God were your Father, ye would love me. For I proceeded out and came from God. Neither came I of myself, but He sent me. Why do ye not understand my speech? Even because ye cannot hear my word. And look at this in verse 44, a very sharp statement from the Lord Jesus Christ. Ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Let's pray. Father God, Lord, thank you, Ginoo, for the assurance that you are our Father. But there were times, Ginoong Diyos, that you as our Father is not true to us. Because there were times that we are children of the devil. And Lord, now that you are our Father through the Lord Jesus Christ, as we received Him, as you said in your word, but as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Thank you, Lord, for that assurance sa John chapter 1, verse 12, na kami imo na yung anak, batamahan, daghang panahon, though we are already your children, ang among kinabuhi, dili ikaw ang nalipay, apan ang among kanhing amahan, nga mao ang yawa, mao'y nalipay. Tonight, Ginoong Diyos, tabangin mi Ginoo, nga ang among kinabuhi, mahimong imong kalipay, imo ming kahimut-an amahan, tungod kay mahimo ming mutuman sa imong kabubuton, ug muli kay Ginoong Diyos, sa pagsunod, sa mga pagtuklod sa yawa. Tagaig kaalam ang imong ubos nga alagad, Ginoong Diyos. Himo ang panalangin, amahan, ug itugot, Ginoong Diyos, mga bati sa imong mga anak, kung unsa gayud ang angay namong buhaton, isip mga katawhan, nga buot mo simba kanimo ug miangkon nga ikaw among amahan. Salamat sa pagtubag niini nga mga paghangyo, sa ngalan ni Jesus among gilauman nga madawat namo ning tanan. Amen. Amen. Palihog manglingkod tang tanan. We have a very weird title of our message tonight, mga kaigsuunan. Weirdo ang ato ang titulo o uluhan sa mensahe nga atong paghisgutan karon. What would make Satan happy?
Unsa ang makapahimuot sa kaaway? Unsa ang makapahimuot sa yawa? Ato nang pagalagtawon karon mga pinangga nga mga kaigsuonan. Sa tibuok natong kinabuhi, kita kanunay nagahisgot kung unsa ang makapahimuot sa Dios. Atong ginahisgutan kung unsa ang makahatag og kahimayaan sa atong Ginoo. Apan karon mga pinangga nga mga kaigsuonan, atong pagahisgutan dili unsa ang makapahimuot sa atong langitnon nga amahan, atong pagahisgutan dili unsa ang makahatag og kahimayaan sa Dios, apan karon nga kagabhion atong pagahisgutan kung unsa ang makapahimuot sa yawa. Siguro mangutana ka diha sa imong unahuna samtang ikaw nagalingkod karon, pastor. Nganong kinahanglan manato hisgutan kining weirdo ug katingalahan nga pagtulun-an? Nganong angayan manato nga hisgutan unsa ang makapahimuot sa yawa? Nganong dili na lang ta mag-focus kung unsa ang makapahimuot sa Dios nga atong gialagaran? Nganong kinahanglan pa natong mahibaw-an unsa ang makapahimuot sa yawa? Kabalo mo nga ano? Tungod kay basin hangtod karon, samtang ikaw naglatas og nagkinabuhi ibabaw ni ining kalibutan, dili ang Dios ang nagakahimuot sa imong kinabuhi, apan ang imong kanhing amahan nga mao ang yawa. Pwede mga kaigsuonan nga samtang ikaw ni angkon nga anak ka na sa Dios karon, niining panahon na imo nang gidawat si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas, apan sakit pamalandungon nga basin ang atong kinabuhi dili ang atong langitnon nga amahan ang nahimuot, apan ang nahimuot niini mao ang atong kaaway, ang yawa nga buot moguba sa imo nga kinabuhi. Ato kanang paghisgutan karon nga takna sa kagabhion mga kaigsuonan. Ako nang hinaot nga pinaagi niini atong mapaningkamutan nga malikayan nato pagbuhat ang mga butang nga makapahimuot sa atong kaaway nga mao ang yawa. O pinaagi niini mga kaigsuonan makaangkon pagkasayuran sa unsang pamaagi gayud nga kini akong kinabuhi mahimong kahimutan sa akong langitnon nga amahan. Pinangga, hinaot na samtang ato ning paghisgutan karon, imong pagahinuklugan ang imong kaugalingon. Kining akong kinabuhi karon, kinsa ba ang nahimuot? Kini ang akong kinabuhi karon, kinsa ba ang nalipay? Ang ako bang langitnong amahan o akong kanhing amahan nga mao ang yawa? Dunay tulo ka butang nga atong pagahisgutan. Sumala niining atong teksto karon mga kaigsuonan ug ang uluhan sa mensahe. Number 1, usa ka butang perti na kayo ka obvious. A very obvious thing nga mao'y ikalipay sa kaaway. Number 1, the devil or Satan will be happy when you distance yourself from God. Amen. Mahimong magmalipayon ang yawa kung imong ipalayo ang imong kaugalingon gikan sa Dios. Sumala sa balaang kasulatan mga pinangga nga mga kaigsuonan, buot ko nga ato kining pag-aablihan sa Juan kapitulo 1 sa bersikulo 18 sa atong mga Biblia palihog. Kapitulo 1 sa libro ni Juan, ingon pa ang balaang kasulatan mga kaigsuonan, no man hath seen God at any time. Wala pa gyud nakita sa Dios sa bisag unsang panahon. The only begotten Son which is in the bosom of the Father, He hath declared Him. Sa ato pa mga kaigsuonan, ang anak ni anhis kalibutan nganuman sa usa ka tumong dili lang di ay sa pagluwas sa atong mga kalag, apan ang usa pa ka tumong nganong ni anhi ang anak ibabaw sa kalibutan para ikaw imong maila-ila ang Dios. Amen.
Sa ato pa ang tumong diay sa pagpakatao ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan is para atong mas mailahan ang Dios. Atong mas mahibaw-an kung unsa ang iyang kinaiyahan o kita makaangkon og tiunay matuod nga relasyon sa Dios. Dili tong relasyon mga pinangga nga ato lang inangkon apan relasyon nga matuod, relasyon nga dunag gyoy kasinatian sa iyang pagpangga ug iyang paghigugma. Gipaila-ila sa ato ni Kristo ang Dios. And ato makita mga kaigsuonan, ang Biblia nagtudlo that the primary obligation of parents sa ilang mga anak nga ang ilang mga anak maila-ila ang Dios. Si Kristo may anhi alang sa pagpaila-ila sa Dios alang kanato. Mga ginikanan ang atong pinaka numero 1 na obligasyon ngadto sa atong mga anak, sila madala diha sa pag-amuma sa pulong sa Ginoo ug ilang maila-ila ang Dios. Kung imong pagalantawon igsuon ang Deuteronomio kapitulo 6, unsa man ang nakapatik sa balaang kasulatan, sugo alang sa mga ginikanan, alang sa ilang mga anak. Ingon pa ang pulong sa Ginoo bersikulo 4, Deuteronomio kapitulo 4, kapitulo 6, bersikulo 4. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, with all thy soul, with all thy might. So, ang sugo, number 1 na sugo, higugma ang Dios tanan nimong kusog, sa tanan nimong kalag, sa tibuok nimong kasing-kasing, unang pang pulong sa Ginoo. Now, look at this. And these words, kaninga mga pulong, which the Lord, or which I commanded thee this day, shall be in thine heart. And thou shalt teach them diligently unto thy what? And thou shalt talk to them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up, and thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and they shall be as the frontlets between thine eyes, and thou shalt write them upon the posts of thine house, and on thy gates. Look at that. So ingon pa ang pulong sa Ginoo, ang paghigugma sa Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong kusog, kinahanglan nga imong itudlo ngadto sa imong mga anak, ilang maila-ila ang Dios. Samtang ikaw naglingkod, imo silang sultian. Samtang ikaw mutindog, imo silang sultian. Samtang kamo namaklay, imo silang sultian. Sa panahon nga kamo manghigda, imo silang sultian. Ang Biblia nagsulti sa tanang panahon, atong pagatudluan ang atong mga anak mahitungod sa Dios para sila ilang maila-ila kung kinsa ang Dios. Atong masayran mga pinangga nga mga kaigsuonan nga ikaw ginikanan karon, wala ka mihimo og bisan usa ka lakang para imong masultian ang imong mga anak mahitungod kung kinsa ang matuod nga Dios. Ikaw nagbatok sa kasuguan sa atong Dios. Now karon atong nasabtan nga dakong katuyuan sa atong Ginoo na siya mailhan. Gipadala niya ang iyang anak para siya mailhan. Nagsugo siya sa iyang pulong para siya mailhan. Nagpasulat siya sa Biblia para siya mailhan. Atong makit-an ingon man gani mga pinangga sa Roma kapitulo 1. Abrihin ninyo inyong mga Biblia. Roma kapitulo 1 sa atong mga Biblia palihog. Kung naa na mo, palihog ko pag-ingon o kinasing-kasing nga amen. Amen. Ingon pa ang Biblia mga kaigsuunan diri sa verse 20. For the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are what? Made. Even His eternal power and Godhead, so that they were what? Without excuse. Sa ato pa mga pinangga, ang kinaiyahan, ang tanang mga butang nga binuhat sa Dios, nagadeklara sa himaya sa Dios. Sa ato pa ang mga bukid, ang mga bituon, ang adlaw, ang bulan, ang tanang kinaiyahan, gihimo sa Ginoo para ang tao ilang mailhan nga dunay Dios. Ang Dios naning kamot para ang tao makaila kaniya. Amen. Apan, sa diha nga imong ipalayo ang imong kaugalingon sa Dios, ug dili nimo siya mailhan, ang yawa malipay. Magmalipayon ang yawa pinangga.
kung imong ipalayo ang imong kaugalingon sa Dios, kay katuyuan sa Dios nga imo siyang mailhan. Amen. Katuyuan sa Dios nga mailhan siya sa imong mga anak. Ug naa sa imong abaga ang obligasyon para sultian ang imong mga pinalangga nga mga anak. Kinsa ang matuod nga Dios. Ug tungod niini, ang yawa mahimong magmalipayon kung ang mga pamilya mahimong mahilayo sa Dios. Atong makit-an mga kaigsuonan sa atong panahon karon, ang Kristyanismo relihiyon lang sa mga katigulangan. Ug wala gikalipay sa mga anak. Atong mahinumduman lang sa atong mga panumduman nga si Lolo kaniadto kanunay nagsimba. Si Lola kaniadto kanunay nagbasa sa Biblia. Relihiyon sa katiguangan. Ahan naman ang mga kabatan-unan. Salamat ta diri karon sa ato ang Bible study nga daghang mga kabataan nga niya. Kabalo mo mga anak, ang Dios nagmalipayon kay naa mo karon. Nagmalipayon siya. Ug salamat sa inyong mga ginikanan nga nagdala kaninyo diri ug nagtugot nga kamo mahimong maminaw sa Ginoo. Maminaw sa pulong sa Dios. Kay ikalipay sa kaaway pinangga kung mahilayo ka sa Ginoo. And ang yawa gusto niya makaangkon ka og mali nga ideya kung kinsa ang Dios. Magpalayo ka sa iya. Sumala gani sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 mga pinangga nga mga kaigsuonan sa atong mga Biblia, ikaduhang Korinto kapitulo 4 unsa man ang gibuhat sa kaaway diri sa kalibutan. Ingon pa ang bersikulo 3 ngadto sa 4:3-4. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. In whom, look at this, the God of this world, meaning Satan, hath blinded the minds of them which believe not. Gibutahan sa yawa ang mga katawhan. Gusto butahan sa yawa ang katawhan ng mga pinangga para dili sila mahimong motuo sa Dios. Matag adlawng Domingo, dili ang Dios ang ilang pangitaon, apan ang mga butang niining kalibutan. Dili ang Dios ang ilang pangitaon, apan ang mga kalingawan niining kalibutan. Dili ang Dios ang ilang pangitaon, apan ang mga butang nga naghatag og kahupayan sa pisikal nga aspeto sa atong kinabuhi, apan ang espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi, kanunay naghilak o kanunay mga pinangga, dunay kapildihan. Tungod kay nahilayo pa sa Dios. Ang yawa magmalipayon kung ikaw ma-discourage sa imong pagsimba o sa imong pag-ampo. Pinangga, kung gusto nimo pakatawon ang yawa karon, undangi ang pagsimba o undangi ang pag-ampo. Kung imo nang undangan, imong gihimong makaangkon og kadaugan ang yawa sa imong kinabuhi. Pinangga, ayaw gid taon undangi ang imong pagsimba. Ayaw gid taon undangi ang imong pag-ampo. Kay kung kana nga butang imo nang undangan, imagine dako kay ngisi ang yawa karon. Nagmalipayon siya. Ug ikaw ang nahimong hinungdan. Tuod man ang atong kinabuhi ibabaw sa kalibutan, dunay daghang mga kalisdanan. Dunay daghang mga kasakit. Dunay daghang mga kalisod nga adlaw-adlaw nagababag nga maangkon nimo ang matuod nga kalipay. Apan pinangga dili na rason para imong hunungon ang imong pagsimba ug imong hunungon ang imong pag-ampo. Kay mao kana ang panahon nga mas nanginahanglan ka sa Dios. Pinangga, paminawa pag-ayo. Ang mensahe nagsulti sa imo karon nga pwede nimong himuon nga malipayon ang yawa pinaagi sa imong paghunong, sa imong pagsimba, o sa imong pag-ampo, o sa imong mga pagdayeg sa Dios. Ug buot nimo mga pinangga nga magbugot ang yawa sa imong atubangan, igsuon, padayon sa pagsimba, padayon sa pag-ampo,
padayon sa pagdayeg sa tuod nga Dios. Kay nganuman maunay ikalipay sa atong Ginoo. Ug kita mo ingon og amin yan. Amen. Atong makita nga dili unta nato tinguhaon magmalipayon ug magmadaugon ang yawa sa atong kinabuhi. Amen. Atong paningkamutan pinaagi sa grasyas Ginoo nga mas mahaduol ta sa iya. Ug kabalo ka paminawan eh. Pastor, imbis kay gaampo ko pastor. Imbis kay gasimba ko pastor. Nganong gabugat naman noon akong problema? Mao nang di na nang ko ganahan magsimba, di na nang ko ganahan magampo kay samtang nagapaduol ko sa Ginoo mabugat naman noon ang akong pagsulay. Kay naa kay kaaway. Ayaw kalimot ang kinabuhing Kristohanon gira. Ana ka sa dakong gira igsuon og ang imong kaaway dili nimo makita. Ang imong kaaway gamhanan. Ang imong kaaway dunay gahom. Mauna, samtang nagapaduol ka sa Ginoo, samtang imong ginapalahom ang imong mga pagdaig kaniya, mas nagapaningkamot siya sa pagbira kanimo patras. Kay nganuman, dili niya gusto nga mas maduol ka sa Ginoo. Ang pinaka number 1 nga gusto makita sa Ginoo sa imong kinabuhi nga ang imong pagtuo mo tubo apan igsuon ang pinakadako kong butang nga gusto dug-on sa yawa sa imong kinabuhi is mao ang imong pagtuo. So igsuon ayaw ka tingala. Basig matingala ka. Nga imbis kay nagsimba ka ng alagad kas Ginoo na naman uy pagsulay. Ayaw ka tingala. Naka sa insaktong lugar kay ang imong kinabuhi gira. Apan pinangga nga mga kaigsuonan, ang nakatamis lang kay kung magpabilin ka kang Hesus, di ka mubiya niya, ang imong kadaugan sigurado na. Amen. Doon na may mga kasakit karon. Doon na may mga kabugaton sa atong mga kasing-kasing karon. Pero ang kadaugan sigurado na. We are on the winning side. In Jesus' side is the winning side. So pinangga sa kalibutan nga naning kamot nga birahon ka palayo sa Dios. Isip imong pastor karon nagahangyo kanimo pakigbisog. Kupot sa Ginoo ayaw biya kaniya ug hangyo siya Ginoong Dios. Di lang kay ako mukupot kanimo, ikaw mo'y mukupot kanako para di ko makabuhi Ginoo. Kupti ko amahan, kupti ko Ginoo. Nga di ko mapalayo kanimo. Munay number 1. Sa diha nga nalayo kas pagsimba, nalayo kas pagalagad, nalayo kas pagampo, dakog ngisi ang yawa. Ayaw sa tagaid kalipay igsoon. Don't let Satan win sa imong kinabuhi. Number 2. Ikaduhang bahin sa ato ang pagtulunan mga pinangga nga mga kaigsuonan. Dili lang kay magmalipayon ang yawa when you distance yourself from God. Number 2, magmalipayon ang yawa when people disobey and rebel against God. Kung mosupak ang mga tao ug morebilde ang mga tao sa Dios, perting dipaya sa yawa. Grabe iyang kalipay. Mga anak, imagine ninyo ang inyong mga ginikanan. Unsa ang dagway sa inyong mga ginikanan sa diha nga gisugo mo niyawa mo nagpatuo. Nagsige sila mugo, tama? Unsa ang dagway sa inyong mga ginikanan sa diha nga nagtubag-tubag mo, nagtagbo ang ilang mga kilay, tama? Nasuko sila. Now karon imagine unsa kaha ang dagway sa Dios sa diha nga ikaw nagsupak-supak kaniya. Og sa ang Dios nagmugot ang Ginoo. Siguro makaingon ta naghilak ang Ginoo. Pero ang yawa samtang ikaw nagsupak-supak. Grabe ang ngisi, grabe ang katawa. Nagmalipayon siya.
And tanaw nimo ang Biblia sa pinakaunang kahigayunan nga atong masayran ang yawa sa balaang kasulatan, ato siyang nakita nga iyang ginatintal ang unang babayi sa pagsupak ug pagrebilde sa Dios. Kaya ang yawa, mga kaigsuunan, sumala pa sa unang Pedro 5, versikulo 8, so sama sa nagmulog nga leon, nagalibot-libot, nagapangita kung kinsa ang iyang matukob. O kitang tanan, mga tukbunonon sa yawa. Walay dako kaayo nga tawo nga dili kaya tukbon sa yawa. Ang pinaka number 1 nga mga tawo nga pinakaunang matukob sa yawa, kadtong mga tawo nga nagtuo sila nga bantugan sila, kusgan sila nga di sila makaya sa kaaway. Ay kalimot, ang yawa mao ang daang bitin ug kaya niyang tukbon si bisan kinsa man. And ato makita mga pinangga nga mga kaigsuunan, mao na iyang purpose. Tanawa gani ang giingon na magduha-duha ka, tanawa iyang giingon sa unang babae ha. Genesis kapitulo 3 bersikulo 1. Mao ni iyang entrada sa diha nga iyang gitintal ang unang babae, si Eva. Now the serpent was more subtle than any beast of the field, which the Lord God hath made. And he said unto the woman, siya gingon, Yea, hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden? Akong bisayaon ha, nyatong tagaan og with feelings. Giun sa pagsulti sa yawa. Kanang yawa, kang iba, tinuod ka? Niingon gud ang Ginoo nga bawal mo ikaon sa tanang mga prutas sa hardin. Mao gid na iyang giingon. Tinuod ka? Hath God said? Mao gid na iyang giingon. Misulti gid ang Ginoo nga di mo mukaon. Mao na ang giingon. Unsa may purpose? Niingon gid ang Ginoo. Kanagong mag-away ang magtiayon. Unya pagkahuman, ang babae niadto sa iyang amiga, unya ni sumbong. Unya pagkahuman, katong iyang silingan nga chismosa, niduol din sa iyang katong babae, giaway siyang bana. Day! Niingon gyud imong bana nga wa kay pulos. Niingon gyud imong bana nga wa kay ayo. So katong nga istorya murag makakait sa bitaw no. Lain na oy, murag pangit man kito akong bana. Nganong kinato ko niya. Mo nang gibot niya sa yawa. So kanang mga tao nga inana, murag yawa. Yawa ningon, iba, dai. Niingon gid ang Ginoo nga bawal mo mukaon sa tanang mga hardin. So meaning ang drive sa yawa nga ang Ginoo way gugman ninyo kay di mo pakanon. Ang Ginoo kay dili maayo. Ang Ginoo di masaligan. You see? Kaya nga man gusto sa yawa nga magduha-duha ka sa Dios. Mo-rebuilde ka niya. Bitaw no, di na lang ko. Di na lang ko makig-uban, di na lang ko muhimuani, di na lang ko kay ngano man ay kalain sa Dios. Higala igsoon. Hinaot ikaw, dili ka ma-discourage. Kaya ang yawa nagatuyok-tuyok, ang iyang gitanong sa kasing-kasing ni iba, seed of discouragement, ma-discourage si iba. Ma-discourage siya. Ano man, bitaw no? Nga, mo ni giingon sa Ginoo. Naingon pagid ang gitawag nga yawa nga ay ang Ginoo manggod di niya gusto nga mahimo mong manggialamon. Kay kung mukaon mo atong prutas, mahimo mong susama sa Dios, you will be like God. Oy. Bitaw no. Makabuoton ta nako pero dili masugot ang Dios nga mahimo ming sama niya. Ay kalain. Nikaon siya. You see? So mga pinangga nga mga kaigsunan, the moment nga mo-rebuildi na ka sa Dios, the moment nga ma-discourage na ka, magduha-duha na kas ka maayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, magsugod na ang imong pagkahulog.
Mao na samtang naapay discouragement sa imong kasing-kasing, padayon sa pagluhod sa Ginoo, padayon sa pagduol kaniya. Ayaw pagpapildi sa mga kasakit nga imong ginabati. Amen. Kay ang kapildihan dili masulbad sa another nga kapildihan. Ang kapildihan masulbad lamang sa kadaugan ug ang kadaugan naa kang Kristo. Amen. Don't be discouraged. Satan want you to feel unimportant, unloved. Kabalo ka no, ang mga tao manggod mo bitaw na nga atong mabati perminti discouragement kay gusto ta mahimong sentro. Atong isulti perminti ay wala man koy friends. Wala naman koy ka-close. Di ko ganahan mo duol ani nila kay murag di naman ko bilong. Wala naman ko nila gi pangga. Wala naman ko'y true friend. Inana, perminti ito sa unahuna. Atong makuha, gusto na ako true friend. Gusto na ako tinuod nga amigo. Gusto na ako, wala naman good mo nang di na ako ganahan. Selfish. Grabe ta ka selfish. Salita nga, pastor. Instead nga mangita kag tinuod nga amigo, ikaw himua ang imong kaugalingon nga tinuod nga amigo sa uban. Amen. Ang atong problema, mangita tao katong tinuod nga amigo, ikaw ang mahimong tinuod nga amigo sa uban. Wala insakto. You see? Kasi ginimog pangita ug maayong tao sa imong kinabuhi, imong nalimtan nga ikaw mismo kinahanglan pug mahimong maayong tao sa uban. We are very selfish. Selfish kita. You see? Ang Dios mga pinangga, pagkagrabe gud, selfless kayo. Pag-abot niya kalibutan, wala sa niyanhi para alagaran. Dios good siya, di ba? I believe. Sag ako gani pastor. Muadto ko sa balay sa membro. Simbahan. Pag-abot na ko sa balay, tunawan tagkapi. Sa imong gusto pastor, merinda alagaran ko. Say maulaw ta kay alagaran ta. Pero si Jesus Christ, wag gid taon nagbatunaw kape. Siya ini hugas sa tiil sa iyang matinunan. Niyanhi siya dili para alagaran, siya ni alagad. Dili siya selfish. Nga kita, akong gipangita na uni. Ang akong gusto kay tinuod nga friend sa ako, akong gusto mo comfort sa ako. Wala gid tawo nga ni comfort nako. Ikaw ni comfort ka sa uban. Higala iksoon, pinangga, paminaw pagayo. Imbis nga pangitao na nimo. Kana nga mga maayong tao, kana nga maayong kinaiya, pangitao nimo sa uban. Unsa ka kung kana nga mga maayong kinaiya, kana nga maayong pagkatao, imong i-build up sa imong kaugalingon para sa diha ang uban mangita ana, ikaw ang ilang makaplagan. Ug mahimo kang padalangin sa ila. Pastor, why mo comfort na ako, Pastor? Ang Ginoo na mo comfort nimo because God is the God of all comfort. And He comforted us wherewith the comfort we can comfort also others. Pastor, wala na mo abi-abi na ako. Ang Ginoo na mo abi-abi sa imo. Pastor, wala na mo hopay sa akong pagbati. Ang Ginoo na mo buhat ana para sa imo. Basta kay ikaw, igsoon, build up yourself that other people will find you when they are in trouble. And by the grace of God, they will see Jesus in you. Sa mga pinangga nga mga kaigsuunan. I hope by the grace of God, dili ta mo disobey sa Ginoo tungod sa mga pagbati na selfish. Be willing to be spent for others. Number 3 and number last, ikatulong bahin sa pagtulunan karon nga kabihion na. Ang yawa magmalipayon kung naay pag-antos ug pagkabahin-bahin. Magmalipayon ang yawa ug dunay pag-antos ug pagkabahin-bahin. Kabalo ka ang Biblia sa Proverbio kapitulo 6 bersikulo 16 nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga dunay unom nga gikalagutan sa Ginoo ug ang ikapito gikaligot-gutan gayud niya. Unya kabalo ka sa itong ikapito nga gikaligot-gutan gyud sa Ginoo. Sa verse 19 nakabutang,
He that soweth discord among the brethren. Siya nga nagtanom og pagkabahin-bahin sa mga kaigsuonan. Pinangga, ang mga katawhan sa Dios walay kusog kung kita nagkabahin-bahin. Pait pa malandungo, no? Usahay, ang mga katawhan nga nagtuo sa usa ka Dios, maura gihapon ang mga katawhan nga nagunay sa pagpatay, pagpinaakay, pagginubaay sa ilang mga kinabuhi. Hangtod karon di na ako madawat nga dunay mga katawhan sa simbahan nga nagunay ug inawayay puros mga anak sa Dios. Ay perting lipaya sa yawa. Puros mga Kristohanon nagnilibakay, puros mga Kristohanon naginawayay, puros mga Kristohanon nagdinautay, di nato na madawat mga pinangga. Kaya ang buot sa Dios dunay panaghiusa. Sa diha nga dunay panagbahin-bahin, ug tungod sa panagbahin-bahin dunay mga pag-antos, mga kasakit nga atong masagubang ug maangkon, ang yawa nagmalipayon. Grabe. Ingon sa yawa. Lipay kang yawa. Pero ang Ginoo taon, usa kayang gibati. Naay usa ka ilustrasyon naghihimo eksperimento ang mga siyentipiko sa usa ka dakong garapon. Ilang gibutang ang mga hulmigas, subay, sa tawag sa inyo diri? Ant sa English. Tawag sa inyo hakot. Hakot, subay, sabay tawag na diri. Sulom, ha? Basta lamigas. Okay? Langgam sa Tagalog pa. Okay, so mas labaw gid ang mga Bisaya kay ang langgam sa Tagalog akamang pa. Pero sa Bisaya nilupad na. Bitaw, ant. Mga siyentipiko nihimo sila og eksperimento. Gibutang nila ang pulang nga mga lamigas sa garapon ug mga itong mga lamigas sa garapon. Pila ka adlaw ang nilabay, wa gyud tawoy away na itabo. Nag-coexist ang lamigas nga pula ug ang lamigas nga itom. Wa gyud na itabo. Nagtagbo-tagbo lang sila. Wa gyud daotang na itabo. After sa pila ka adlaw, ang katong gitawag nga scientist gikuha niyang garapon og iyang giuyog. Pagkahuman niya uyog, nagpatay ang lamigas nga pula ug ang lamigas nga itom. Abi sa lamigas nga pula nga ang itom nga lamigas ang kaaway. Abi sa lamigas nga itom nga ang pula nga lamigas ang kaaway. Nagpatay sila hangtod nga way nabilin. Wa sila kabalo nga doon na day kaaway sa gawas. Ang tinuod nga kaaway, kinsa ang nag-uyog sa garapon. Sa mga pinangga nga mga kaigsuunan. Sulod sa simbahan, pag dunay mga panagbingkil, mga dili maayong mga butang, ayaw huna-huna ang imong igsuon ang imong kaaway. Ang tinuod nga kaaway, ang yawa nga mauyog-uyog sa garapon. Siya ang atong kaaway. Dili ang imong igsuon. It is Satan that shakes the jar. Muna ibutang sa imong unahuna nga pinangga nga mga kaigsuonan, basing nakadungog kag istoryang di mao. Basing nahiubos ka sa usa ka butang nga imong nadungog, ayaw kalimot. Ang atong pagpakigbisog dili batok sa unod ug sa bukog. Ang atong pagpakigbisog batok sa mga espirituhanong kagamhanan. Batok sa mga butang nga di makita. The devil is the real enemy. So ang yawa, iyatang uyugon. Iyang uyugon ang simbahan. Iyang uyugon imong pamilya. Pero dili imong bana ang imong tinuod nga kaaway.
Dili imong igsuon imong kaaway, dili imong mama imong kaaway, dili imong anak imong kaaway, ang tinuod nga kaaway ang yawa nga nag-uyog sa inyong panimalay. Siya ang tinuod nga kaaway. Mao na magkahiusa ta sa pagdayeg sa matuod nga Dios para atong pildihon ang kaaway pinaagi sa gahom sa Dios nga igahatag kanato. Now how about you as I close karon? Katulang tulo ka butang akong gusto isulti sa inyo ha. Daghan pang mga butang ikalipay sa kaaway, but I will limit myself to those three. But karon, how about you? Kinsa man ang mahimong magmalipayon sa imong kinabuhi? Kinsa man ang mahimong happy ang musmile tungod sa imong kinabuhi ang yawa ba? O ang Ginoo? Karong gabi, ayha ka matulog. Kinsa man ang mahimong magmalipayon sa imong kinabuhi? Ayha ka matulog. Tapuson nimo ang imong gabi pinaagi sa pag-atubang sa mga butang sa imong cellphone. Gihimo nimong malipayon ang yawa. Pero karong gabi, sugdan tapuson nimo imong gabi pinaagi sa pagsampit sa imong langitnon nga amahan. Ginoo, mupahulay nako. Sa akong pagpahulay amahan, di man ka matulog Ginoo. Ikaw ang Dios nga kanunay nagbantay kanamo. Bantayi ko Ginoo. Bantayi akong mama. Bantayi akong mga anak. Bantayi ni Ginoo. Ipalayo ang mga dautan sa among panimalay. Nagsalig ko nimo Ginoo. Nga imo kong pukawon ug mangbuntag para magpadayon sa pagkinabuhi nga himayaon ang imong pangalan. Imong ipalipay ang Dios. Kinsa man ang imong palipayon karong gabi una. Ug mga adlaw, kinsa man ang himuon nimong magmalipayon sa imong kinabuhi. Sugdan ba nimo ang Dios? Imong kinabuhi sama sa imong kinabuhi sa Dios? Pangita pag-una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong? Ug kining tanang butang igadugang raon niya nimo? Pangitaon ba nimo ang Dios una ug iyang gingharian iyang pagkamatarong? O mubangon ka nga ang unang naa sa imong unahuna ang imong panginahanglan. Igsoon sugdi imong adlaw ugma pinaagi sa Dios. Karong Domingo, kinsa man ang mahimong magmalipayon sa imong kinabuhi? Mahimo bang magmalipayon ang Dios sa imong kinabuhi? Kay imo siyang simbahon, imo siyang awitan, makighiusa ka sa imong mga igsuong mga Kristohanon nga mosimba sa Dios? Or imong himuong malipayon ang yawa? Tungod kay nagpabilin ka sa imong panimalay. Ayaw ingna nga, ay, mosimba ra ko diri, moampura ko diri. Mubasa ra kog Biblia diri sa akong balay. Okay na ko, no? Gikinahanglan nato ang hiniusang pagsimba. So kinsa man ang magmalipayon sa imong kinabuhi? Usahay mga pinangga, kung atong, di ba, sa atong mga anak gud. Hunahunaw nimo, ang atong mga anak na mga panginahanglan. Unya usahay, ang kalipay sa atong mga anak, maoy atong kalisdanan. Mga anak, paminaw pag-ayo. Mao na ang nahitabo. Kabalo mo para malipay lang mo. Usahay, sa trabaho, ang inyong mga ginikanan, dili mo kaong paniudto kay para lang makatigom kay palit sa inyong cellphone. Usahay ang inyong mga ginikanan, dili na lang mo merienda kay tigumon ang kwarta, nganuman kay para ibayad sa inyong eskwelahan. Usahay ang inyong kalipay, nahimong kasakit sa inyong mga ginikanan. Pero ang inyong mga ginikanan, nagmalipayon, nagbuhat niini. Bugat, lisod, gutom, pero nagmalipayon sila. Kaya nga naman, gihigugma mo nila. Gipangga mo nila. Now, karon ato na siyang usbon nga lohika sa atong Dios. Usahay, ang kalipay sa Dios,
mahimong ato pong gamay nga discomfort. Ngano man, tungod kay giuna nimo ang pagsimba, wa nimo nahaon ang imong nilabhan. Tungod kay giuna nimo ang pagsimba, ni matakag kadlawon sa Lunes, kay naglaba ka sa imong uniforme, unya pagkahuman, imong giplansa, imong gipalitlikpanan. Kay ngano man, gusto nimo gilipay ang Dios, gamay nga pag-antos, gamay nga sakripisyo. Pero ayaw gid taon igsuon, ingon ka, nga di ko mangsimba kay maglabas ako. Bahala nagmamata ka pagkakadlawon para lang malipay ang Dios. You see, usahay ang simbahan layo. Di ba? Pero ngano man lagi pag mulaag ka didto kuan, samal, di man lagi layo. Ngano man lagi pag moadto ka sa Kidapawan kay para lang maglaba kay baklay sa gaysano ka mapabugnaw, di man lagi layo. Pero ngano kung sa Dios layo man. So mga pinangga nga mga kaigsuunan, kung gusto nato ipalipay ang Dios, na ay sakripisyo. Sakripisyo ta. Andang ta mohimo og mga sakripisyo para lang magmalipayon ang Dios sa atong kinabuhi. Di kay ako perminti, ako dapat malipay, ako dapat ang sakripisyuhan, ako dapat ang komportable. No, dili na sa tinuod. Usahay sa atong kinabuhi para mahimong komportable ang uban, mahimo tang maglisod. Di ba? And by the grace of God, tonight, imong ibutang sa imong unahuna. Ginoo, magmalipayon ka sa akong kinabuhi. Pastor, mosimba ko, pastor. Niya, ang akong anak manggod, dugay mo bangon. Ang akong anak manggod, inani. Kinsa man day magbuot, ikaw imong anak. Di ba? Ayaw na kuha na imong anak. Ikaw ang magbuot dala sa simbahan. Ikaw ang matuman. Wa man ng Biblia nga children, parents obey your children. Ano ng Biblia? Children obey your parents. So mga pinangga nga mga kaigsuunan, sakripisyo para kalipay sa Dios. Pero di kaniya pasagdan. Dili kaniya biyaan. Ang imong sakripisyo bililhon ug mahimo ra nimong kalipay pag-abot sa panahon palihog manindog ang tanan. Mga muyo ta sa atong Ginoo. Langit na manuluyon nga amahan. Dako ang among pagpasalamat tungod sa imong pagpahinumdom kanamo Ginoo. Nga pait di ay pamalandungon nga sa among kinabuhi sa daghang takna ug panahon dili ikaw ang nagmalipayon. Apan hinuon ang nagmalipayon mao ang among kaaway. Ang among kaaway nga nagtinguha lang sa among kadautan. Ang among kaaway nga ning kamot sa pagguba sa among kinabuhi. Ang among kaaway nga nagtinguha nga bungkagon ang among panimalay, among pamilya. Ang among kaaway nga walay hunong sa pagpangabudlay alang sa pagpahilayo kanamo diha sa imong gugma. Siya hinuon ang nahimong magmalipayon sa among kinabuhi. Apan ikaw, among amahan, nga nagtinguha lamang sa among kaayuhan. Ikaw, Ginoong Hesukristo, nga nagpatulo sa imong hamili nga dugo, namatay para kami makaangkon sa tinuod ug malipayon nga kinabuhi. Ikaw hinuon ang nahimong nagsubo tungod niining maong kinabuhi. Ginoo, pasaylua kami. Pasaylua ni Ginoo sa among mga kasaypanan ug sa among mga kasalanan. Ug itugot Ginoong Dios na sugod karong kagabi una. Ikaw na ang magmalipayon sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa paghatag og kaalam sa imong ubos nga alagad. Ug paggamit Ginoo nining makasasala nga mga ngabil sa pagsulti sa imong bulawanong mga pulong. Salamat Ginoo kay gihimo nimong takos ang matag usa nga makadungog ug maminaw
sa mga pagpahinumdom gikan sa walay sayop nga balaang kasulatan. Sa ngalan ni Jesus, among gilauman nga madawat namon ni tanan, patalangini ang among pamainit. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat ug maayong gabi sa ato nga tanan.